Dagan sa kapitan na nino. May naman katabang-tabang das ng baryo. Lima ni kinsa pero kung leader ng kwaon puro naman na yung mga leader ng tao dere. At tama ka to si Buktisoy nino. Na ito kan dali itong subo ba. Ngawat ng manok nga. May naguna-una man gani sa mga subuon na ko to. Ako to nino niya dagan ko kahit to kapitan. Kapit ng pilot. Kapitan di ayo. Mahal akong tagoy mo at bang ako. Pero nga, tiwas-tiwas nga, tiwas ning ako ang balay. Dali ra kayo makalon, basta kayo maka daog tag kapitan. Gago! Salamat lang kuguay mo at bang. Okay. Kung sa itong atuon dahil si Boy Tanso kay mga ito kung muong leader. Tuon sana ko labong sayo pa kay ngandam ko daan. Di basta-basta ni og natay kaatbang ni di pagandaman ni. Gansi kita. Para Buktisoy oh. Kundo ulo ni. Leader na tignaw ko. Tama ino rin ba? Buktisoy. Tuyo ni mo ba? Tapoy na mo kayo masig. Mamo mo. Mga apply ko sa politika ni. Sugot ko ako kag-leader. Aw. Sa bago di ay. Dagan ka pa kapitan? Nagbibiro lang ako. Aw, sayod na mga sa panahon karon nga sa bukuha nga nag leader, dapat na kay Mani. Wapo ni nga leader no kay in English na. Wapo ni takapay mo ng kwarta. Problema na. Di pagay ka. Di pa ka musugot. Gangan natin ka kwarta dan. Kini burag mga kwarta-kwarta juga ni. Pagayuwang ulit ako. Dumatek. Kung kuha ko ni mong leader, 5,000 guro. Ang bayad mo sa kuha. Kuha na ilain na na. Murang gamay-gamay ram na yung magibunga. Balihon na lang siya na to. Ako leader, ikaw dagan. Ito, tinanood na ikaw ba? Kung ito kang leader? Aw, basta na kayo kabayad na ko. Sugot ko. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Ako, naku ihatag daw si mo ha. Andreo? Akong plano ni Ugma ron to na ko ni pagtagtag ng mga uyap na yung sa Bisaya. So karon ako ihatag si mo, anong sure yung magpatag leader. Banbalo na sa eskwelahan ha? Yung pagkakuan. Karong yuti ayan ni ba? Ngani panghatag mo sa kuha, ngani mo ihatag mo sa kuha? Aw, sige na lang. Alag mo tukar yuti ayan ni. Tama, moram ni gihatag mo. Ugma ha? Balik ko si mo Ugma pohon kay anong sure ba yun na yung desisyon? Ang paniya ta Ugma. Sige, sige. Agiya lang ko diri ugma. Nagabala ka, kabis ako yung mong leader nimo. Matik, daog na ka. Taha ka na Boy Tanso. Share bagi unday ako ang tuyo ron. Aki ni, taha ni. May buntag Boy Tanso. Ay kay kita ta. Ikaw ron akong target dito sa inyong balay ni adto ko dito sa inyo ha. Hindi totoo yan. Nya na. Nya na babalik ka na nya. Ako importante tuyo nimo ba? Lain kay diri sa pasada mag yan dai nga. Gante jud kay na. Importante kay ta. Ba mo nang lingkod ta. Kay aron lambi kay istorya to ba. Anong nama ta diri nga? Ayo mga yo. May gining diri ano kay
Rumah ka istorya. Rito ba nga tirada? Lingkod na ba yan? Ang gwapo nga pagka istorya na to ni. Lingkod ka niya. Saan mo na ituyo ni mo na eh? Di man god ang mga istorya sa ngihong sa barihanon ba nga pa kung anong kukupitan lagi. Hindi totoo yan. Aw, mo gaga, ragan. Adi po din mo dagan. Mo batas ba? Ini batas ba? Kapoy ba ng dagan? Tama mo. Taas kay ko pangantaw sa ato ang barangay. Kay wa pa maayo na o pa mahimuman lang. Akong balay. Tama ko ni mong mga pangandoy pag kinabuhi ni mo no. Okay. Una gyud ang panginanglanon sa barangay. Sa balay kontra sa barangay. Oh. Ako mahuman akong balay. Hindi kasi basta po nung kuan ba. Kaya nga namang doon magasako ah. Di bang good kay naamagoy hungihong ba nga ikaw kuno mo ay nakapadaog atong aging administrasyon. Tama po ni mong pandungog. Kaya isa lang gusto kong sabihin sa'yo ngayon eh. At nagpapasalamat ako, masasabi ko na sa mukha mo ngayon, pupang ina mo! Kung tama po ni mong ni dool ka sa kuha. Ay, Ako mo yung nagpadaog yun. wa gud ko masipiyat pagka duula. Salamat daan, salamat. Kay ikaw gyud akong himo kong leader lagi. Oo. Nya pero di ba ano ni? Simple po na kuan. Naman ko yung kondisyon ba? Yung mandaan nga. Salig man nga. Sikat siya sa leader sa politika. Ngayon may kondisyon. Asa man kondisyon na di ay? Oh, kuan na gud. Akong talent pin ako. 10 gud. Ako agad po anak. Gusto magagamad Uy, daog. ubos na. Gusto magagamad daog. Wa may mo papili og kapitan nga mo. Papili pa daog man gyud ang ato ana. Mo gani ako once nga mo tugal ko ng politiko nga midagan. Daog jud na. Mao mahal gyud ko. Paano masabi? 10K ra ko ah, 10K. Unya pila man gyud mga tao nga imong mapasalig nga mahatag nimo sa kuha. Kuan, mga kung 10K mo yatag sa kuha, ipasalig na ako nga makuha nimo 1K. 1K kabutante. Uy, sana all! Daog na kada. Ay, Ilahan na ng uban. sa ato pa sure na gyud nga ato agi ng mga butante ha. Why ingon nga mo paling-paling ana? Panipaling kung kulay mong hatag sa kuha. Oh, problema lagi. Oy, problema. Kanang 10K nga imong gi bungat ko ako. Mo hatag ko na. Pwede ta mo sida. O dili sa pagkaroon kay. Wa man ko dala. Tapo man sa karon na sigurong kuman eleksyon ako mo hatag ko og 10K siguro. Kung mo daog yun ko. Sige, bro may scam ta nimo ha. Dili lagi kay pag mo daog ko. Ako pa isobrang 10K. Basta kay mo daog yun ko. Sige, koy bala sa mga plano nimo. Loan mo ko daan. Nya, Sugdan na to ugma. sige. Aw, Panya man ta. Lunes ta mo. Sugod o ugma. Hindi lunis, mga mates yun ta. Ang mura biya yan o. Kung di ta mga lungis, mga mates yan. Sige. Kay nag-unto na po. Kasikas po ko sa kasi para pang politics ba. Sige, kaya na ko ituon. Mo to na kong bodyguard mo. Sige. Uy, kaso, ako'y kuha niyo mo ba? Naman, ako mo gigikuha ni Papa Jung. Leader. Karon, imunti kag bodyguard. Ayaw, di ma. Ang bayad sa kuha. Hindi na pwede bay. Man, Kuha ko ni Bimati ko leader. Dako po kay bayad sa kapod. udakan siya. Dagan nga ni. Hindi yung gatag siya. Ako kayo eh. Ayaw. Nibungat mo 5 mil. Ya, Nya. 10 mil mo daw niya. Ay nga, dispo ka di. Ay nga. Saan mo ron? Kung magamay dito, ako yung kadaog ba sa mga politiko ba ya? 20 mil to ko ah. Saan mo na ito? Kontahan na itong duha. Sige, kana o sa ayo. Nakatayin na si Papa Jung para makapalo to. Inom na ako to dito. Ta.
Oh, so ito yung dengar ba? Nama kikakbang dai. Kinsa man? Gahi kayo ba? Ay gahi, kinsa man nilang gahi aday? Nagpahagba sa tuwa ba? Bimatik. Ano man yun? Dagat sa bimatik. Oh. Ang iyang leader kasi Tisoy. Tisminoy gihatag siya. Ay ko kumpiyansa. Dapat ako 20 mil. Basta kay ang imuhang katunggi pangako sa kuha nga kulba mga ka nga leader. Ha? Kulba kay ko. Ayun, basta mapalit ka niya ha? Di lagi, kulba kay ko musayaw. Oh, sige. Ito bahala nimo. Isa ka. Mangandam ko. Mangandam ha. Ibatik! Uy, siya ba mabag ng kalinga siya? Ang lagi nga. Abdi man eh. Manday kay ka atbang dagan ko anday kapitan day. Kitsa man? Papadyo ba? Maju? Dagan kapitan. Ano na siya? At bag sa kuha na eh. Nga, ang lunggan ko ginawa ko sa mga leader ba eh. 20 mil ang natag. 20 mil? Oh, dumana po English para to mo dagan ng mga 30. Pagka-vlog ka na. Para sure win nga mo daog juga. 40 mil hatag sa kuha. Ay, minta na. Mulunod ko Oh, na. spinta. Mintahon ko na. Ay, ka-vlog ka. Ang dagan mo dito day. Ito kipon si Toa kay. May tisoy ko ka. Leader ko. Basta 50 mil ha. 50 mil. Basta kay pagkugi-kugi po. Pangambas. Ba? Away problema na. Ay bahala dito. Sure win na ganun. Matik na kadaan. Bangkay ka. Mga kulbaan eh. Panuhon pa ni siya ito ni. Magmapahon. A few moments later. Pangit mo. So yun guys, salamat dahil sa walang sawang pagsuporta. 1,000 subscriber na me. Salamat dahil guys. Salamat. Ug sa 100,000 nga views sa tuli na mga content. So karon, i-shout out na to ang mga kalods na to. Kasindong Vlog. Shout out sa mga boss. Idol Mata Fisherman Channel. Shout out sa mga boss. Boy Remix Vlog. Shout out. Chief Mikey Remulacio. Shout out boss. Daga RTV Vlogs. Andrino. Shout out boss. Salamat sa pag-support. O kang nagpa-chat out ang Boss Vlog TV. Boss, salamat. O kang Ma'am Dailin in England. Ma'am, salamat ma'am. Shout out ma'am. Eric Paul Dumbase. James Sagarino. Luigi Gonzales. Luigi no? Luigi Gonzales, sir. Shout out Salamat. boss. O si Rex Channel. Channel Fisherman TV. Shout Boss, out. salamat. Dodong ko, video ko, vlog. Santa Fe vlog. Choi TV vlogs. Mirian Abrigana vlog. Salamat sa inyong tanan nga nagsuporta sa muang vlog. Guys, paki-subscribe mo sa ilang channel guys para sa mag-suporta no sa mga new vloggers, new YouTuber. Mag-suporta ay tanin yung tanan. So salamat sa inyong tanan. Peace out. God bless.